Kaon. Ah. Nakuha pa eh. Ha? Balas na nasuot yung mata. Nakuha? Oh, Huwag na anod sa akin. Pagkulo nga ako. muwan ni. Nabi pong nag-contract na pagbuhay. Muwan ginhanglan naging antipara lagi basta magbiyahe. Nya. Huwag na tayo. Uga na tayo nita. Sabog na kayo. Nagunsa naman to siya dito. Nag-video ka? Ay, so yummy. Manihapon na dami na laga di direk manihapon. Bye. Allah. Ay basil. Oh, wala diha. Ay, ni. Sabi atay. Nalang. Unsa may hala oy? Kung naroon dyan. Unsa day ang cellphone? Ikaw lang, siya unsa lagi pang download. Grabe na unsa naman ay kung buhok oy, naingon naman ay kaluparon. Mangaon da, mangaon. Saan to? Bugnaw to nga kanon. Ingala. Si G! Sige na. Ano din? Hindi makani pa noos. Ito, bangko. Ang baho ko. Ni-FK dyan ka ba? Okay. O si G oh. Dito, bi. So ano mo? Sinabawang manok. Rice na yun. Ang. Si G oh, bahog. Init na, dili. Bugnaw. Di ka mapasok na, kay bugnaw na. Kaya tanong. Mm. Dali naman, kapag lang. Apoy. Log. Hindi ko ito mag-over kay. Mag-video na ta. Hindi na kung matito ya. Okay. Pag umanday mo sumpay-sumpay sa inyong ibuhat, ay natin voice over na. Pwede ka ng kubda. Ano lang yung Gulay. Inog. Pansit ching. Pansit Jeng. Hmm? Balangin si pansit eh. Hindi na di ka mag pansit ching. Ano sa kikirin mo? Kaysa Si pansit oh. Tangi gaman. Oh, thank you. Mga ko'y pansit. Mga bebe. Kau na. Uy, ang akong gipost gahapon bebe nga dito sa kuanta ba? 7-Eleven. Dali ra kay na 100. 100 place. Kinahanglan maglag-lag kahit ani. Punya has po akong ko atong sa American ribs. Anmet ada harap uy. Kung din na nga tsadak ay video sa American.